Hello guys, ni Ami sa Panimalay ni Edmundo Avila sa Barangay Caridad, Baybay City, Leyte. Ni Ami sa iyang panimay kay nag red house tanom lover. Pero ang siya, naninja na ni siya og tanom since pa nga wa pay uso ang tanom. So karon akong pangutanon siya kung unsay kalahian sa kaniadto og sa wa pay uso ang tanom sa mga panimalay og karon. Naghana siya tanom pagkadaghana. Sir, unsa may kalahian sa una sa katong natural ba nga wa pay pandemic, wa pay uso ang tanom, unsay kalahian sa kita? Aw na agud gyapon kita kaniadto pero dito pareha karon nga mas kusog-kusog karon kay nanlihok mang tao lagi og pananom tungod ng pandemic. O unsa may kuan mga pila ka percent ang imong kita? Before pila ang kasagaran imong Aw halin? kung sa una mohalin lang mig siguro mga ino na to. Sa usa ka buwan. O sa kaban mo kita lang ni siguro 5,000. Oh. Pero karon kung swertehon, moabot like 20. Wow, sa usa ka buwan ingana di ka boom ang mga tanom karon pero sus di ka makon. Pagamay-gamay na ni siya sa atubangan pero sa likod arang daghana kaayo. Daghan kaayo. So mag-tour mi sa imong Garden. garden, sige, sa okay imong na. panimay at the same time negosyo nga maka kuan sa Palit mga bugas. needs, makapalit og bugas. Okay. Narita, naghana kaayo diri guys. Daghan. Malipong sa kadaghan. Oh, tibuok panimay nila na ay mga bitay-bitay nga mga tanom, oh. Okay. Pagkadaghana. Grabing daghana sa nga tanan. Pinangga ang iyang mga tanom na ay bay. Na? Tibok panimay arang daghana kaayong mga tanom. Ang ana siya. Kini iyang mga saksulen kuan pa ni. Iya paning mga in order sa binggit kuno. So need pa i-take a rest pa ni og mga 2 months before pa kuno na siya mo stable. Dili kuno kaayo safe kung mag-order og mga saksulen sa binggit pa kuno na nilagi order. Papay mga sanse. Naghana sa tanom oy. Ay twisted. So kahibaw na jud kag unsay mga panganan ning imong mga tanom. Dili saman Suban. namo nga sige lamang naga kuan og tanom wa mi kasabot. O silver plate. Unsa man na siya mao ni rubber plant kana? Dili oy. Unsa man na? Ayo pagtuuhan na kay pipirumiya gyapon na. Kuha na. Unsa may nga na? Philodendron mirabilis. Philodendron mirabilis. Kani unsa may kuan nga ni? Mga aglong. Aglumin. Kuan Polyod Santorium variegated. Kani lahi sad ni. Oh, kuha na siya. Aglong ni magyapon pero pink splash. Oh, mao din ay pink splash. Oh. Pink. Munja kay mananong na mamigway. Pangaan ang Ay, inyo bahala. ani? Na, Mura naman good imo ani. Kita ko nag-post ka ani. Pink splash nga kilo. Okay, aglong. kani ingani na amo ingani. Unsa man na siya? Red Sultan. Pwede mo sa hanggang may animal. 350. Saha? 350, oh. Mao na mahal lagi. Oh, hybrid man. Palit na lang ka og kana medyo baratohon. Kini nga garden located ni sa Barangay Caridad, Baybay City, Leyte. Kay Edmundo Avila. Kung gusto ninyo nga ria mamalit guys, di kang Mr. Edmundo Avila. Pagkadaghanang tanom. Kwarta na lamang inyong andamon guys. Kay kini akong kauban na alamang sin pili naglibog na naga kuha ng among hunahuna unsay amo. Pangayon asa may rubber plant ani? Mao na ni. Oh, mo na So diin man kay golden rubber plant so di karon pa jud ko karon pa ko nakakita nga tinuod nga plant rubber plant kuno ni. Mo na siya ikuan. Mao kuno ni mani original nga rubber plant.
Dili nang picture lang atong nakitaan. So sir din man na nimo nakuan sir kanang gi order or unsa man diin man. Kuan gikan na sa Southern Leyte. Uy, Southern Leyte pa kuno ni guys. So wa pa kay na. Rodos na. Oh. Wa pa ang uban nagpabuhit ako. Ah. Steam lang gihapon ang ma-produce ani. Pwede markot para mas sure na mabuhi kaysa kanang cuttings. Ah. Unsa kayong mapalit ani oy? Makalibog. asay emperor ingani mao ni emperor nga kalat kanang kuan. Oh, mga klase, mga O kana emperor. So pila man kintahay, pila man ni kantidad ingani emperor? Kani ingani na 500. ingani nakadako. Oh, 500. Ako rin nag-presyo 500 anak kay kung online na sa 1,000 kapin. Oh, kay kanang apil ang kuan. Wa jud lapil si wa pa Ay, ako bali shipping fee. ikuan ra nimo ihatod ra or Dili, ingana. lain ang shipping fee. Ah. Oh. Basta ka na nga klase. Basta 1,000 gyud ang imong basta online. Pero og niara ninhi 500. 500. Ing anak ka mahal, mao kuno nay. Karon pa jud ko nakakita nga original nga reality nga emperor. Wa ba jay kuan ang kamuta. Makat ko sa ata. Kato emperor red lips tong pikas. Kani, To atos pikas. kare, Kuha na doble cara na. kare. Marble red. Ah. Murag nay ako ing ani. Mo na siya marble red. Pila? 500. Ah, mao ra gihapon. Nay ako ing ani. Tulo na ka ing ani. Tulo ka dahon. Oh, kare. Mo na siya emperor red lips. Emperor red lips kuno ni guys. Emperor red lips. Pagka red pagayod di ay. Pagka red gajud. Sus, Ginoo ko. Karon pa man ta naka sabot duplikara. Dili na. Unsa man ni? Mr. and Mrs. na. Mr. or and one Mrs. tricolor. Oh, Naran doble cara ay. Kare. Kana, yes. Ah, mao ni cara. duplikara. Gupaha oy. Kare. Kuani allocation. Oh, alaki siya nga silver. Nay ako ing ani pink man to. Unsa kalahian ani pero mao ra gihapon. Pink lahi to. Unsa pa to'y pangan ato? Unsa kada ko daw depende man gud kay naa basig pilo to or kanang Ah, kuan, o nagkadepende daghan man. di ay. Sa klase Oo. man jud makita na to kay mailhan. Kuan kanang Edmond Avila. Igun sa man nimo si Sir Avila? Si kanang atong kuan, kunsehal. Oh. Inisa. Kana ay gwapa kay sa atin. Tagpila na inisa. Silver sa atin. Kari ang green, karing green kani ah. Mm. Oh, Sir Silver Satin. Silver Satin Putos. photos. Kani golden photos. Mm. Golden photos. Kanang buho man ay Monstera Damsoni. Oh, Monstera Adamsuni. Kari sa Kana kuan kining pilo silver swords. Pilo Silver Swords. Swords. Pilo Silver Swords. Ano gino arang daghana. Di jud tali kita ka ni maka Memorize? memo. Daghana. Ganito tao. Hingkita si Mr. Edmundo sa kanang kuan ra inatupang nangaging mga katuigan for only 5,000 a month. Sa nauso na ang pagpananom, hingboom na siya, makita na siya sa usa ka buwan og 20,000. Nganong green ra man tong ako ing ani? Unsa man toy kalahian ing ato? Ing ani. Wa siguro tanong pa inite. Pero maura Unsa man to siya? Yung anak gyud pink scallop. dili kuan man to kanang bura mag kuan ang ingani tali to iya. Kare. Kalancho. Ah. Dili kuan. Kalancho gyapon na siya pero ang pink scallop na nga ta kuan para Ah, mao to. So kani rooted na ni sila. Oh, kuan na. Stable na sila nga klase mo na nay mga silapon. Buro di man ni sensitive kanang Adi gyud, kuan. pwede uwan, pwede init. Oh, pwede rin gini kuan. So mangkuha ko ani kani ako kay ganahan ko pink. Pero kinahanglan jud ni mo iinitan karon mo pink. Oh, pareha to. Kato ditong to no gibitay. Tay almost pink na ang dahon gyud kinadaplinan. Mao di na siya. Kinahanglan jud na siya. Pero kani ako mainitan Mo na siya mas muda ko ang yang dahon. pagka-variegation sa puti. Mo ya dahon. Once bisagi mo na siya itano, mo ra gid yang size siya dahon. Ah, Pag mainitan na siya, mas mo lighter, maingan na. mo ko no. Mas mo lighter lang yang color. Oh, di na siya si Compare nimo sa dili siya mainitan na. O derag ahong model sa kuani
Sir Kuan, Sir Edmond. Model na sa tanom ni Sir Edmond. Oh, kadaghan. Sige, picture to the max. Lagi nindo ta oy. Tagpila man ni ingani sir usa ka ingani. Alin? Kani ingani nakabuhi. 350. Oh, sakto lagi di ay abi man ako og wiri-wiri ra nga ingana nga presyo. Pero love jud na okay. Ang kanas. Pero ako kasabot na may amo inganing mother. 350 ha, 5,000 gihapon 500. 500 ang kanas. Aw di wa to pinalit, pinangayo. Sir, unsa may rason ingani nganong butang nis dakong pat kay aron mo Kuan, para ba pang show? ah Pang centerpiece. Indo taon. Murag na naman ko'y ako ingani. Di, katong usa. May ingani kong nanay. Kariwa. Way gamay ana man. Thanks plus. Oh. Nahalin gahapon sa mga Baltasar apelyido, taga Tabaang. Ah. Pink Splash. Karon daghan na jud mo noon mi nga nakakita mig mga tanong mga in reality dili lang sa picture. Kay daghang kapilian dire sa garden ni Mr. Edmundo Avila located in Barangay Caridad, Baybay City, Leyte. Pili ra mo diri guys, pagkadaghan na guys. Kung moingon kang aglo na daghan, mao ni aglo nga area. Lain yan anira. Ani, ang karaan ni. O, ang karaan na kanamusaka na yung magpapatgal. Kana bang isudra sa balay? Pag interior lagi. Oo. Yun na. Pwede ra na Aglo ni siya? Maog Daipin, mao na the best nga pang suod bay. Oh, mao di itong kuan. Oo. Pero Ang pang depende sa gusto sa tao kung Oo. sa ila isuod. Pero ang pinakakuan yun, kana bang safety gyud nga dili mga nga mamatay kuan oh. mga kuan kasagaran, mga foliage yun ang pansuon bay. Ah. The best ang aglo ug ang kuan. Pilo, monstera, mga putos. Kanang kalatiya unsa man ay kuan ana weakness nga nara sa Ang nakakuan ko sa kalatiya kay pag dipod ka kuan init kay mga daot ang dahon. Dili ba parehaan ng aglo kung di siya kabatig init mo change ra yang color. Pero buhi stable gihapon. hapon. Oh. Yes, mao ra diferensya na. Pero ang kalatiya burag mag-adjust pa ta. Pag naarag yun sa sod, madaot yun yung kuan, texture siyang dahon. Usahay mag-brownish, mag-peel, pagani, minsan patay, yun ang uban. Ah, So yun na siya sa kalatiya. Lahi ra gyud siya sa mga foliage santorium, kanang mga kanandag dahon. oh, Mao kadto. na pang interior gyud og mga hotel, Oh. restaurant, mga ano ba? Sa tanom mo kung unsa may weakness ingani og kuan kay kasi Mas maato ako na may parang ginag mo. oh, bisan gamay ra kay wa man tanang kuila og bisan nga nang kuan butan ni. Oh. Kami wa pa ko nag-eskwela pero experience. Pero na lang. oh, by experience ra no. Sundod lang nimo kung unsa mga istorya sa nagtinda. Sundod. Advices sa Oo, grupo mga- na may daghang grupo sa online. So Oo. advices so na makakuha gyud po kag mga kuan ideya. Kining imong mga hybrid sa online sad nimo gipamalit. Oh, wa man kaya din sa ato din Oh, lokali. bitaw Wa lokal oh. tuwa ka So, sa need karan ka jud sa mo Davao. Oh, need Davao. jud mo spend Davao, money ay daghan before mo, tamo no? ko ano. Kung gusto ka og mga nindot-nindot ug bag-o nga mga tanong nga klase, Oo. kinahanglan jud kang mopalit. For example, pareha karon na nang gikagubtan sa kining kuan. Social media kanang mga Badyang. di sana pero dili kay na mahal. Ang mahal jud ang katong kuan mga Monstera Albo, Thai Constellation, tag 100k. Oo. Nga na ay 100k ka jud karon kanang philodendron nga variegated, Black Cardinal. Mahala na. Asa yung Wala, Black oy. Cardinal man? Dili na sa Pilipinas nga kuan. Thailand na. Pero naidaghan sa Pilipinas na. Katong mga may kaya makapalit man. Man, asa yung Black Cardinal man wa ka? Oo, parang Jingy Oh, Pacquiao. oo. Sigurado sila kapalit kay na sa sila kwarta.
Uy, mas dakan po dito tanom sa ilaw dapit man. Oh, kay to aman itong daghan. Oo, dakan bitaw. Wala mo yung anak ko tinong dito sa imong lugar. Di na mabihain ang Mindanao sa mga Oo. Oh, naadya Davao. ila dagan. Davao. Dagan kaya na sila. Pero di po kalupig ang Davao sa succulent sa Benguet. Benguet. Nganong tuwa man sa binggit ang succulent nga what? Bugnaw man, mas bugnaw man sila dito. Aw ganahan jud di ay na siya og bugnaw nga dili mabasa unsa man? Mabitaw ay bis ang succulents kay bugnaw na sila dito. Mo po diri sa ato og imo pong bisbisan lata. Mo nang timing. Wala sila bukid dito man. Oh, Oo, wala ko'y tabon dahil man ako. kanang mga farm lagi nila. Oo. Kung ato humayan, ila ka to dito. Mga succulents ila. Bukid god, aray. Bukid man. O di na niya Oo, pero mahala po. bugnaw lang. Oh, barato ra magtuwa ka dito tag 35, 25. Ang Magtuwa ka dito mamalit. Oh. Pag online na, syempre, ang packaging, nagkuha nagtao, handling, syempre mo mahal yun. Ano mo ang reason sa tanom labi na og kapila nagi sale, for example, ikaw ang first seller, Oh, niya, ang gikuha na ko farmer. as reseller, Oh. gikuha na po niya as reseller again. So, ibig sabihin, kung nakuha niya 35, sa ako 50 na, 75 iya, 100 na niya dispose. Ano naman nakadali? So nga pag-abot dito sa 200 na. Oh, ano no? Ano na sa kadali? Kaya gidawat-dawat naman good ang items, di man direkta nga moabot sa ato. Bitaw. Kuan bura man ni og. Kuha na, native man na nga, kuha na. Ah. May cost kaya hapon na, pero para una ko nung ay ma-social, paikos. Pero og locally, Dakit ah. Kuan ni kadlukan ni kadlukan. ang imo bang pag fertilize Di man kadyo ko mo gamit og fertilizer. Tungo kuan lang, so well malay ang sekreto sa mga mga tanom? tanom. Ano yung ani sila ka-healthy. Ah. Tanom, kuan lang yun. Soil preparation lang yun ang importante. Before nimo kanang butang sa tanom, need pa ba nimo og disinfectant o sa mga nang way mga kuan unsa man imong mga system? Kuha lang, direkta. Ah. Di na ako mag-decide siguro sa mga sensitive nga mga tanong, pero para na ako, nagsayang lang nag-oras. Oy. Wow, correct. Oh, ang Sa imo bagay, lain-lain man tao. lain-lain man kuan. pud lagi og kuan. Prinsipyo Ka-cute. sa pagtanom. Oh, Ninduta ani oy, ka cute. Unsa man na Ay, siya? San Francisco raman ng ordinaryo, pero ang gibonsai. 2 years and a half na, magtulo na Sus ako. marusip Ginoo ko. 2 years and a half. Kadugaya. Oo, Unja, gagmay na kay dahon. Magkatawa. nakuan mo. Makatawa man sad buting 2 years unya inana ra kadagkos dahon. Oh, kay control man yung growth. Sudlan din taon. Gagmay man sa gisudlan, wala tasa ang kapihanan, oh, di ba? Oh. Kanan. Nya og medyo dako-dako ba transfer na po na. Adi na gani, kay dagko na binagikan, kay dagko Oo. magyud ng croutons. Ang ahon na po na, ang pagpagamay na pod. Mo na silang inana ra sila. Ah, mao di Kita ay naman ko ang sa sikreto gagmay di nga ay sudlan. sa pagpakuan ka ng gagma pero ding sudlan na maglibot-libot na laman ang iyang Yes, mao na sa procedure kung maghimo kag mga miniature or dwarfing nga plants. Kinahanglan gyud nga imo siya itanong og kagmay nga container or pots. So huwat lang kag pila ka tuig, mag-anam na siya ka-deform ang iyang dahon hantod gagma. Oh, ana di sikreto di ay. Mo nang mahal ang bonsai. Okay, Ma'am. mo take man og pila ka years ang Yes. pagpatubo. Ana gyud na. Kaya di makakabonsai og instant nga maglukat ka karon diya imo nang ipandel. Pagka another month imo nang ibaligya. Dili. Ay, ana di ay. Mukuha dyan na siya tuig. Sila pa katuig bago ka makaproduce og bonsai. Magkugi ka jud maadyo. Tama pud sa ilalom. Sobra ni siya og ipagkuan na nanay sa ilawom. Kuana kanang di pa ba siya stable, so di pa siya ready i-dispose sa init. Oh, mao di ay. So after na mga months, pwede na siya ikawas para kuana Oo. init. Mao di Kaya ay. pwede na na pwede mo siya i-dispose. Ana na Okay siya. na madala sa balay. Pwede na. Nanay imo day. Kay nana ko igip. Kani ako pilion da. Kani kay mo pink puno ni. Tudaw day. Tako tudaw. Asa ko para mahal man na. Masuk kirir ato. $20 minutes ako. Wow, guys. So, Ma! Yes, dali ba? Ako tato mga sunset dito sa corner. Dito. Naghangan eh. Kato mga green. unsa man na dihaday? Rare plant. Au kun sa bata. Aw kari di ganahan ko ani. Kani?
Hello guys, manguli nami. Nakadaan nami sa among tanom. Kaya kapili na gyud mi. Oh my god. Kaluoy ba sa dugi-dugi. Uy, dugi. Hi, dugi. Suman, I love you. Manguli nami. Salamat. Oh, kinsa may mo ari sa Barangay Caridad Baybay City Liting ila ka kung kinsa may ganahan nga mamalit og tanom nga ria sa Caridad Barangay Caridad Baybay City Leyte, kontakan lang ninyo si Edmond Avila na ilang daw ka mga tanom mao ni hadan paingon sa ila sudlo nun sa Barangay Caridad Baybay City Leyte. Bye bye.